Oplan puyo sa mga panimay gipatuman karon sa dakbayan sa Sugbo. Dungan ini ang pagpakatap sa 700 ka mga tropa sa kagamhanan sa syudad. Taliwa kini sa pagburot sa mga kaso sa COVID-19 sa Cebu City. Ani ang report? Gipahigayon ang send-off sa mga miyembro sa Task Force 81531 sa Cebu City Sports Center kagahapon. Gilangkuban kini sa 500 ka mga miyembro sa PNP Regional Mobile Force Battalion o sa Cebu City Police Office. Aduna sa augmentation gikan sa Cebu, Bohol, Siquijor o CBS Task Force sa Philippine Army, BEP o mga force multipliers. Sila ang nagtuto karon sa pagpatuman sa mga IATF protocols taliwa sa paglipang sa kaso sa COVID-19. Kanay mga tropa karon sa akong luyo kabahin ni sila sa augmentation force nga ipakatap sa tibok dakbayan sa Sugbo aron sa pag-contain sa pagkuyanap sa coronavirus disease kon COVID-19. Ato nang gibawal ron ang ato ang mga outdoor nga exercises. Okay. Like for example, jogging, biking. So bawal na. Pero ang katong magbike nga mga tao nga gigamit as transportation, that is allowed. Okay, essential. Essential. Suma ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla ang Deputy Director for Operation sa Cebu City Police Office nga tinguha nilang mapaubos ang gidaghanon sa mga mataptan sa balatian. Sa bag-ong executive order ni Acting Mayor Mike Ramag, kinahanglan nga sundon sa katawhan ang mga protocols. Hugot nga ipatuman ang uplan puyo o magpundo lang sa balay konway angayan nga lakon o gawason. Gidili ang mga outdoor activities, lakip na ang pag-jogging o pag-bike nga dili essential. Valid ID with particular expiry date will suffice. This is a document, product of our mind, product of our heart, and this must be implemented. We are ready, and if it takes whatever, we will take bullet to save lives of the Cebuanos. Ang mulapas nini multahan og 1,000 pesos og posibleng mag-atubang og kaso. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.